Ano naman ka nang hinaling ni Richard nga gibiyaan mo lang wapa magay. Kani ni ubas na gibiyaan bataas na bukod pa ingon. Be, katol asa ang magawa nimo? Buko, ano ko kita ito pa? Asa na dito bataas ko to na. Laka, ano ko to? Dilan bataas. Asa na dito bataas? Dong, mana kagaon? Oh, kaon sigutan pa man ako eh. Sakit pa lang tayo. Bahala baka pasmo. Basta ako maniguro ko kaon. Salamat, kaya ba naman nagkaon eh? Bantay, mangayo ka? Pagkuwaran eh. Oh, Ay, kuko ka. asa na ka? Ako na pagdool. Ito. Sige kayo man gagawin mo ngayon na ka? Timo ako ng tao. Sa timo, nahulutin mo sa kalitsa niya, timo. Grabe ako kang timo. Sigo. Sige. Wah! Ako, ano lang gumapa? Saan ako kawaw? Gusto ko ako sa mo nang gidagit ako sa inyo mga ngayon ka? Oh. Tukan isang mamaron nga nakikabit. Ay sama. Maan! Dong. Nakikabit si Ma. Mana ni, ikaw. Kau baik, ketemu ko ba yan ha? Bahala ito ka na ako. Imuha na ni ba? Ma! Nakikabit si Mama. Ay, nakikabit si Mama. Imuha. Ma, nakikabit si Oh, Mama. kani, imuha na po ni. Wala ako. Lagi na. Hilom. Hilom kani ko. Na, muha na. Kau baik ha? Ha? Dito. Ay, namin makagapar na Garcia ko ba? Muha na. Oh, muha na. Kani. Dito. Ano ko na nila ako? Gani hagi ka pangayin niya karon tatagan ka di ka madawa. Oh, muha ni. Ma, nakikabit si Mama. Hilom. Nakikabit si Mama. Hilom. Ikaw ba hilom? Nakikabit si Mama. Mama! Mama! Nakikabit. Hilom lagi. Ikaw. Hilom gini ko. Ayo, Oh, sama. gaunat-unat tag. Gaunat-unat tag butak ka lagbaktin. Ang kaya to pre. Ay, kuan pre kanang nas mare pre. Ah, wa ba rin pre? Ngano na ito pre? Nakikabit. Ang papa. Lupig, saan nakikabit akong papa? Ito ni katakar ni istorya mo ta. Nakikita mo, Mama? Ila aratan awon ga lali sa bakter butakal. Pre mo, aris ako pre. Hinawa. Hinawa oro pa kayo tuma ka. Balag ito, basta kay nakatira kong mare. Ana siya diniguma, tilaw-tilaw ra. Halaga diniguma, tilaw-tilaw ra. Ana siya diniguma. A few moments later. Sus, inabalasan na pildi pa jud ko ruso wa na ko'y kwarta ni. Oh, sabaan jud kong papa ni ron galakag ko wa pa lakong dinungag diha to. Tay. Pa. Bi. Bos papa diri bi. Ngadto na nilahig. Nanilig ka. Ang napatay ako malagi sihigo na. Dito ko sa magdasmay pa. Dito ko ba ni nga mo ni garo mo dinungan mo. Lalo kayo sa computer. Ay, dapat tama na ka. Ano mo pa? Nasa ikot ka na niya. Computer. Ay, may konta. Hoy. Kung Ano mo to ni ka? tira na Ano ba? mo ka? Kaya tayo kay. Ano mo ka? Sa inglan mo tanong Ano ko. mo, Gross? Tanjak ka wa ang tay kwartam. Diyan, ako lang tanong. Ano ka na? Sige, sa computer. mga na ba? Oh, mag-anak na. Maupos pa ni mong lanot ron. Hindi ka madaw. Pagka ka naman sa module mo, computer mo doon. Nakadumog ko kanina niya. Wala konta kay magdumog, Gross ko na sila. Ano? Mana sa module wa? Opa. Ay, ba? Pamuna lang. Pamuna lang. Unahan na ni mong computer niya yung module wa? Ang aming. Aton man na itong utog na ito nga. Bisog tayong mundod. So, module na pagkamawa ni mga unahan na ni mong duwa. Magtuwa mo na. Ang kamay kong nga, wamay. Kapinot. Tapi na, ano pa ka magkarag answer kung ipas na? Pas. Batakap. Ha? Sali, kinimta bang? Tama na diya. Ikay sa may matabang ako, ikaw.
Go! Di bagay ka mo tumag pangutanon. Sumasabat. A few inches later. Magkagay kagay katubag niya sa module di ka katubag. Anong screen man kung bidari ka di mo luwa pa mo ito. Mataka, kao na dire. Yan ako pa oy. Dali na ya. Sakit ya. Sakit sa mga mata. Kaya ang tukang papa niya. Ganun mo. Hilong bro. Hilong. Hoy, meron na. Hilong. Ikusay ko niya. Wato pa, tuuma ka ba? Gana Ikaw, ko. muton kay ka. Imo na manghod niya, imo na dog-dog ng manghoday kung mata. Gidawdaw, may mag... Gidawdaw, tarawa na ng lawas na ng gidawdaw ba na pa? Sa mo man manghod na, imo na nga naon. Mata ka. Ba, igsuon man tami, ano, siya na may pinangga ni mo. Pinanggan mo nga, sige na magaglakaw. Siglakaw. Kung sa mga computer, magduwag, Ros. Sige, ako'y kabunalan niya, ako. Kanas, di siya mo bunalan. Kusuga jo ka matubag mo kay nakahilo ng kwarto ni Ogren ng ugawa. Ayun ang gid mo. Ta, kita lang kaon. Kita lang kaon halang ka na. Ngaon, muna. Madag po, magpinsan. Baka di mamangay mo busog. Sa kung di mo angay mabutog, magwanta mo kayo ng kagutong, tabusog pa dyan. Ang sakit kayo mong bunal pa. 침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 Magaling jo ka nagchat. Tara, baby James. Ay, joke ra to nga buna lang mapre kaya wala tay sakit. Sakit. Sakit ay, sakit ay de. Sakit de. Mulan. Sakit. Mong kasing-kasing. Ya, gamay di magang murag buwagan nga. Wai, coba. Ikyas. Sige. An issue. So, sa tayo na mapre ka so telepon. So mag-shoutout na me! Shout out! So yeah mga barangay, shoutout na ta! Ay legends! Tata mga barangay, absensya na ka na murag undas pa tong uban natin niya, ubang linya kay pan. Ubang linya, undas pa tong galisod sa mi. So shoutout ni Ramil day no? Ramil Bastasa Martos o pala kung subscribe sa yan channel mga barangay kay kanang ihatag siya pang snack na mo. So Wow. salamat barangay. Ay, sa shoutout ni Brad OG magduwag sa Omega Sigma chapter sa Dawis no, sa upcoming chapter second anniversary Kappa Epsilon chapter sa Barangay San Pascual, Ubay, Bohol. Ay, siya, wala ko lang shout out ni Mingoy TV no, ni aka Johnny Hangad. Shout out birthday niya karon. Karon ka nang... Pa birthday barangay. Oh, shoutout ni Kon first 5 comments sa YouTube. Kuya, napaday. Si... Sige, nya na ka. Ano ni Clint James Lamoste din ako shoutout mo pre og ni Bea Morales og ni Bea Fatima og Mikwan. Napakon siya sa napakon daghan. Arnold Hangad, Okon, og ni Elvis Dumapyas. Ay, especially shout out din ni Signal Similira no. Daghang salamat sa imong pag-ice cream niya. Wadyo ko katilaw. Pagliron ingo bitaw kag dito. Salamat kaya. Ako mag-expect ato ba. Pero salamat. Shout out sa Comesis the last. 침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 Wah, uy, mga tagpagkaon niya.